Million niya 700 million ra ang Katolik wa magtuo. Dakotag buluhaton karon dakotag buluhaton. Si Brad Silbert metong pa ko non. Muna po di kay pahuway na po ko. Ay sa paminaw sa po. Ay maminaw sa lagi ko kay mo man akong idol. Kada Domingo. Ay mo kiti mamati pa. Sige na si Brad Silbert atong pasultion. Sa dili pa brado kanay bang gitawag nga kanana ang mangangani ba? Mangangani. Kay ang muane biya anghel ba? Anghel man gyud muane gyud. Di ba? Panahon sa tong kamatayon mamanay mo pag-translate ba na gitawag naman pog laborer. Yes. Unsa man gyud kato maglihok diha sa simbahan o sa gitukod nga katilingban? Or kato baning sila pa katuntuang mangangani nga paglaig hubad libur pero ang mangangani ba ang anghel ba ni? Anghel. No kaya kada biyang anihon kada biyang kuana kanang pwede na biya gamiton. Kanang kuana kanang hinog na gyud. Hinog na Kinsa man gid hinog diha sa tuang katilingban o pagtuo. Mao na ba nay angay anihon or kato pa bang mga sangyawanan pa katong ningon si Kristo nga pangitaon ang nawala nga mga karnero. Ayaw adto sa Samaria, ayaw adto sa apan pangitaan ninyo ang mga karnero nga nawala sa Jerusalem. Okay, atong pa kuno pa si Brad Silbert bod. Brad Tonet. Kuno si Brad Silbert o kung sa pay pambit. Sige Brad, sa bahin ron sa kanang gospel ron ba? Nga katong pagpili, pagtawag sa mga apostoles niya ginganlan pagod sila. Kay giingon Simon nga Pedro, si Mateo nga magbubuhi, tax collector, og si Judas nga nagbudhi kaniya. Gingtawag pas mga ngalan niya ginganlan pagod. Motong gingnan ako sa nanay nga nay. Ginganlan man gud. Pag yung Simon Pedro, si Kristo begingon, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Nya mayon ta nga sakto sila tanan kay kuan na gadala og pugad. Dili na mao. Dili na mao kay gadala sila Biblia tuuhan na nato. Nya kabalo beta nga King James version na ila. Mingon sinanay nga sakto ra kuno. Nya naapog kunoy presence of God. Abot lang buga kung tinuod ba ng kanang mga sikta ba mga gipanghimo nila nga murag kanang budiga na ba na presence of God ya. Mungutan na tang silver tana. Okay ba Brad Silbert imo na pod. Nag-ingon ba nga alang sa akong katawhan ang akong simbahan. Wala bitaw siya maghingalan ug kuan. Mura sa ato pa kung simbahan na siya nga naa ang mga fellowship. Medyo doon na kay respect. Muna akong kinaiya. Pero dili ko magpatunto nga maadto ni. Kana bitaw respect ang labo. Kinaya kong gibuyan, brad. Kaya, okay. Ang gusto lang siguro ni nanay nga, maayo ba tabisan sa ubang... Yes, puros man tamayo. Natin lang kay nila. nahinumdum ko, murag dito na gibase ni nanay sa unang Juan, o Pedro ba to? 5:13 nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag kang bisan kinsa mahitungod sa inyong paglaom o inyong pagtuo pero buhatan ninyo kini sa kalumo og pagtahod. Ang tibuok ka matuoran naara gyud sa gitukod ni Kristo nga simbahan. Yes. Okay. Ang Espiritu Santo na nabubo sa maumang simbahan nga gisugdan ni Kristo. So mo na nga makasigurado ta nga kung unsay i-reveal sa Ginoo nga masayran sa katawhan, matudlo gyud na sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya kung tan-aw nato sa kasaysayan, mao maning Katoliko, mao na nga naa diri nato mahibaw-an ang tibuok nga kamatuoran. Yes. Pero wala magpasabot nga sa ubang relihiyon wala sila'y kamatuoran. Naghihapon pero dili lang tanan. Okay, for example, ang born again, nagtudlo mo po nga Diyos si Kristo. Yes. Protestante. Niya, moron po na itong gitudlo. So, naapod sila'y correct pero napoy dili. Ang dili correct nila kung wingon sila nga dili pwede mamumpisalog pare. O wingon sila anak, sayo po sila. Diba? Dayon kung kahibalo silang ang original gyud nga simbahan kining Katoliko unya mo dumili gid sila o kung kahibalo sila ana unya ilag yung tuyoon og biya sipiat na pud sila na. Kay niingon man si Juan sa 1 Juan 2:18-19 nga kadtong mga namiya sa atong pundok
dili gyud tinud-anay silang sakop. Kay ang tinud-anay nga sakop magpabilin mo gyud na. Yes. Kay ang simbahan mapanag-ing man gyud nato ning pamilya, no? Nga bisan unsa ka gubot, unsa ka daghag problema, mag-unungay ra gyud. Yes. Lahutay gyud ba, no? Tungod sa gugma. Oh. Og kahibalot nga kining Katoliko may original, magpabilin gyud ta. Pabiling ita. Bahala nag kita tagpare diha nga di taganahan Oh. o kita tag kauban diha nga di taganahan. Oh. Kay nga naman kay ang gatukod aning simbahan na si Kristo man. Yes. Si Kristo man unya dili pod gusto ang Ginoo nga ato ning biyaan. Kay si Juan nag-ingon na nga dili maayo, magpabilin gyud ta. Magpabilin gyud ta. Okay, pero doon na lang ko kana bang ipaklaro gyud aning kining magtan-aw ta og tao. Ato naman yung naisgutan sa una Brad John, pero akong lakbitan lang gamay. Nga dunay kanang mga dili Katoliko nga nabiya sila sa atong simbahan, pero dili gyud nato matawag og in bad faith. Kana bang nibiya sa Katoliko kay wala sila kasabot. Unya nagtuo sila nga didto ang insakto. Kay ako ganin nakaagi mo ko ana. Hapit man ko mo biya sa Katoliko kay niadtong higayuna wa mo ko kay balos tubag. Niabi na ako ang Iglesia ni Cristo may korek kay mabasa man gud. Oh. Unya labi na dili mabasa na Roman Catholic niya mabasa ang ilang ngalan di ko laki ni may sakto kay nas Biblia. Oh, wa mo kung kahibalo nga ang tinuod nga Iglesia ni Cristo kinila pud ang Katoliko. Mao na nga di mubalhin gyud ako. Pero wa lang mo dayon kay nakabalo naman ko ron nga oy kanang ilang mga objection na man day tubag Katoliko ana. Minana wa lang sila ka sabot. Oh. So buti pasabot nga dili tanang nagawa sa Katoliko in bad faith. Na ay in good faith kay nagtuos lang sakto sila. Oh. Kung naman ko'y di ba naman sa Biblia nga usahay, adi kay usahay, masigi galin, naihuna-huna sa taong sakto siya para niya. Pero siya kay balong sayop to. Oh. Unya kay sa atong moral, kung magtuon tag moral philosophy, kanang kung magpare galitan na may subject nga moral philosophy. Sa moral philosophy, kung nasayop ka o nasipyat ka, nga wa ka kahibalong sayop to, dili ka guilty ana. Wala ka kahibalong sayo. Wa ka kahibalong sayop to, pero ang uban nakahibalo. Palitan kita. Yes. Palitan. Nibiya ko sa Katoliko kay nagtuo ko nga sakto tong ilaa. Yung ako kahibalo nga Katoliko ro ay correct. So mo tong ibalhin ko nila. Para ninyo sayop ko. Kay Katoliko mo yung tinod. Now, ang akong pagbiyas Katoliko dili in bad faith. Kay ang akong huna-huna nga nibiya ko kay tuwa man ang insakto dito. Oh. Pero kung kahibalo ko nga ang Katoliko insakto, Yes. original, o ako yung biyaan, in bad faith na na. Muna gitawag og dili na honest mistake. Kung nibiya ko kay nagtuo kong sakto ko sa akong pagbiya, muna gitawag og honest mistake. Upon knowing ninyo nga ang Katoliko may original gyud unya kay labi na karon kay nakahibalo mo gyud ko original mo gyud ng Catholic Church. Yeah. So mo na nga kung kahibalo na ko ron nga Katoliko unya mobiya gyud ko unya akong rason kay murag makasapi man ko dito. Kana. Oh. Labi na nga dunay mga oper pod nga himuon kang kuana tagaan kag ana unya kuan naman na tentasyon naman din na. Asa may pilion mo na din itong gihisgutan mo nakadungog ko gihisgutan niya ng kalawasan ba o kaluwasan. Mao na nga kung kahibalo na ka unsa insakto nya imong yung biyaan Kay kalawasan mga ka. kalawasan ba kung say tawhanon nga rason mo na dili maayo. Yes. Unya kung maghisgot ag mga dili Katoliko god sama na ako'y mga igagaw sa bukid. Nga mga saksi niyo ba. Unya mga maayra man pug batasan. Maglikay man pod og daotan. So unya ang ako yung nakita nila nga nabulag lagi sila sa Katoliko kay wa man sila kahibalog unsay mga katin-awang Katoliko. Wa sila kahibalo. Wa sila kahibalo. Pero sa laing bahin pod kung di ko magisgot sa bukid bisag sako pong nakita sa TV
O nga katong naman po yung mga saksi ni uba nga nakasabot sa Katoliko nga na convert. Oh, pero dili parehas lagi. So, siguro katong ako mga igagaw dito sa bukid, wa pa sila kahibalo. Siguro ako po dagweng kakulangon kay wa ko moadto nila na gipasabot ang pagtuon. Ana ba mangina na bang naamanggoy magawas sa atong simbahan nga dili gyud nila tinuyuan. Tungod lang siguro kay nagdako ilang pamilya nga saksi ni uba, Iglesia ni Cristo, Protestante o mga Muslim ba? Oh. Mo bitaw nga kitang mga Katoliko mo response gyud ta sa panawagan sa atong simbahan. Sobran. Mo tabang ta nga mutudlo kay og daghang makahibalo mo balik man gina sila na to. Pero unsa may magkasulti yan ni Brad? Pwede ba mangutana? Oh, sige. Example, ano niyang Adventist, SDA. Now, hibalo sila nga si Kristo nagtukod og kanang religion kanang tinuan o relihiyon. Pero nakahibalo man gyud sila kaya kanang adlong Sabado wala man gyud patuman gani pangitaan nila paagi nga si Kristo basakaan og sumbong tungod sa pag wala nila pagbali anang adlong Sabado. Si Kristo na nasupak sa ilang balaod magkuan na ng adlong Sabado. So daam gani mabasa man nato na nga si Kristo wala magtuman sa adlong Sabado kay nanambal. Nya sa ato pa nahibalo sila nga si Kristo adunay pundok. Pero wa gyud sila nagbabiling gyud sila ang adlong Sabado ra gihapon. Sa may kasulti ni mo. Ang akong tubag ana duha ka anggulo akong mahimong tubag ana Brad John. Kay sa akong tan-aw sa akong mga experience pod ba nga na meet na ko ng mga Adventista. Labi na itong mga Adventista nga di mo po kaingog mga dautan kay naglikay man po mga bisyo. Niya ang ila lang yung rason nga nung nagpabilin sila kay para nila husto tong ila sayop ning Katoliko kay di man gud pod malalis nga igpapahulay gyud ang Sabado no mabasa gyud sa Biblia. Yes. Ang ila lang kay wasla kasabot nga nung na Domingo na. Ana mo. Wasla kasabot nga nung na Domingo na karon sa atong panahon. Muna nga para nila nga sayop man ning ato kuno kay giusob ana wasla kay pala nung na Domingo na nga. So kung mao na hinungdan nga nagpabilin sila dito kay wasla kasabot para nako honest mistake. Pero ana man gud siguro. Pero kung kahibalo sila nga dayon kumbinsido pa gyud nga kahibalo sila nga nung Domingo na unya magpabilin gyud magpagahi gyud sila dito. Oh, pares karon. Denying the truth na. Denying Christ na. Sa ato pa. Pero kung nagpabilin sila kay nagtuo paghapon silang saktong ila, dili sila kumbinsido nga nung Domingo na, honest mistake. Dili sila guilty. I-explain man gyud sa atong mga mga Catholic faith defenders. Kasi Kristo lagi wala na magkuha ng adlong Sabado kay matud pa lagi ang adlong Sabado kuha na anang iya na sa mga taga Jerusalem. So ang kuan na gipahit man ganina sa mga CFD nga Domingo gyud ang ipatuon ni Jesus Christ. Mo bitaw nga kung ato yung lapad ang atong panglantaw ba. Dili man nagsama ang sitwasyon sa mga Adventist. Yes. Kay nagtan-aw man pug ko kanang YouTube. Nagali grupo sa mga Adventist nga nibiya na gid sila. Nibiya na gid. Nakasabot sila nga nung Domingo na. Nakasabot sila. So, pero kanang mga Adventist nga wasla kahibalo nganong na Domingo na para nila ang correct kato paghapong Sabado mo na alang-alang pod sa moral analysis ba nganong ato po silang hukman nga guilty nga mo sila kahibalo nganong Domingo na. Ana mangod Brad, ilang kauban nibalhin na sa kuan kay nagtuon sila Domingo na. Pero wa sila gihapon kauban ra gihapon nila. Wa sila magtuo gihapon nga Domingo na ipatasabot ni Kristo. Okay, pananglit po do na may argumento sa Sabadista nga og dili ka katubag, pildi gyud ka. og mutubag man ka unya dili pod convincing imong tubag. Para sa nang Mateo 5:17. Si Kristo wala man ni aron paguba sa balaod ni Moises. Yes. Niyan siya aron sa pagtuman ni ini apil mo to Sabado. Yung sa na ni mo ron pagtubag kung mingong ka nga Domingo na nga wa man ka magubas Kristo sa tuba kung Sabado to sa una Sabado ra gyud na. Sa ano sa una naon man gud pagtubag Brad.
ang Sabat day wala na usban ni Kristo. Pero ang kuan gipaklaro ni Kristo ang iyang Lord's Day ba, ano bang Pangginoo ba nga ang mga apostolis nagpakita siya sa mga apostolis sa adlaw mang Domingo. So sa ato pang ipapahulay ingon ni Kristo nga para na sa tao. Pero ang iyang pag-ampo naa sa Domingo. Mao man ang Lord's Day. Mao lagi niya sa ato na. Sa ato. Kasabot na ta. Ya, o sila nga wa kasabot mangita man nagbersikulo. Bale. Mo na asa man mi mabasa bi nga ang Lord's Day mao nang Domingo. No, di ka katubag ana di mapili mangyapon ka. Naman tayo mabasa na. Dati dagang mabasa. Ya, ni ama sila mo support nga ang Sabado Lord's Day. Katong ningon si Kristo gingon dia sa Marcos 2 ba na 27 nga si Kristo Lord of the Sabbath. Unya kay wa may laing Sabat gipasabot dito sa Baduman, Lord's Day ng Saturday. Lord's Day. Oo. Sa ila. Ana mati Marcos lagi. Yeah, kita wala man. Si Kristo Lord of the Sabbath. Wala mga alam mo wala ang Katolik, wala kuan na ng Lord's Day sa adlaw ng Sabado. Domingo gyud kay sa atong simba Domingo. Sa moral usage gyud anang Lord's Day actually tanang adlaw Tanang puros adlaw, Lord's yes. Day. Yes, tanang adlaw. Tanang adlaw buhat man sa Dios. Buhat man sa Dios. Okay. Buhat man sa Lord. Oh, yes. Muna tanang adlaw puros Lord's Puros Day. Lord's Day. Pero kung ayun po nun mugto nagi special ana. Yes. Di ba? Kanang adlaw sa pagsimba mo na yung Lord's Day. Lord's Day. Alang nato mga Katolikong Kristiyano, Domingo na ang adlaw sa pagkabanhaw. Alang sa mga wa kasabot nga nung Domingo na padayon gihapon natong Saturday. ang I hope honest mistake lang ang nakasipyat lang sa mga Adventist kay wala nila tagaig importansya unsay katumanan anang naghisgot naglaing adlaw sa pahulay. Yes. Hebrehanon 4:8. Dayon sa Hebrehanon 4:6 ba to o na limo basig nasipyat ko nga pabiyaan ko no tong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo. Kina may bago. Nasibriyo. Oh. Kung pabiyaan ang unang tuluhuan ni Kristo, unsa man tong unang tuluhuan mahitungod ni Kristo? Katong Hudiyo siya. Hudiyo siya. Katong nailalom siya sa tinuhuang Hudiyo. Hudiyo. Pabiyaan ako no to pras atong magtambungan siya pistas mga Hudiyo o kung sa pa kanang Sabado nga Saturday, 7th day of the week. Kay matud pa ni San Pablo, siyado man na, landong man na nga observance nasa Hebrehanon 4, Colosas 2, 16, 17 nga, katong Sabado sa mga Hudiyo, katong ilang mga Sabat, landong siyado, sa ito pa, dili pa ito mao. Kay katong daang religion, landong mo to siyado. Yung siyado, dili pa mao. So, naay bag-o, katumanan kanang pang-universal nga religion. Unya, ang pang-universal nga religion, ang mga pare diha, naay authority sa pag-usob-usob. Nasa Hebrehanon City 12. Kung ilisan na ang pagkapare, ilisan sa bang balaod. Yes, Sa ito pa, na ay mga usab, nga dili sabton nga pagsupak sa balaod sa Dios kun dili pagtuman hinoon. Muna diha nasipyat ang mga sabadista nga, kung ilang mag-usabton, basta mausob na gani, sabton na dayong ni Simang. Dili tanang pag-usob ni Simang. Di ba? Nag-isgot mong galig bagong ngalan di as revelation nga, na lainon rin po sabot sa itong mga kauban nga ngalan ko ni sana ni Tatay Paulino nga lainon po nilag sabot ba nga kanang bag-ong ngalan diha gyud symbolical words mo gunang revelation referring na sa new covenant new kingdom of Jesus kanang kingdom of Jesus Christ mo naman na ang bag-ong ngalan kaya ngano kung ikumpara na to ang Old ug New Testament, dili man na parehas. Ang bag-o lahi nasa tagna sa Jeremias 31 ug 32 nga gitagna ni Jeremias diha nga ang Dios ko no maghimo og bag-ong kasabutan nga lahi sa daan. Wa na tay oras bro Jun. Napay gamay. 2:15. Sige oh. So mao na kay maghimo man kunog bag-ong kasabutan nga lahi sa daan mo nang maghinahini mga sabaristana nga pag-ingog na lahi nang na Domingo na Sabto dahil nila nga dili na mao nya tagna man na nga lahi ang bag-ong kasabutan. Yes. Din na ta Brad natapos Brad atong programa sa sangka sa katarungan. Kini si uban sa atong mga kauban dere si Brad June Blaya, piyala na ako. Si tatay. Silbert Dondayano, si Brad Tonet,
Tanit, mali mo. Sorry ha. Bandiri si, akong sangay si John Piala na abot na bag. Dini natapos uban sa atong mga lumala sa atong istasyon si Sir Edgar Lagumo, sa atong technician diri